Broken siya? Makadungog na siya ani. Pila na ka kay months broken? 5 dagaya. Nganong namulag? Namulag o gibulagan? Ako yun ibulag. Nga naman. Dili lang ako masabay ng pagskwela o kanagaling love life. Kauna ni mo? Dili. So ikapila na siya? Ikaduha. Kaning duha ka relasyon, kabulo ang ginikanan? Ang usa wala, ang usa kabalo. Ang ikaduha mo nabalaan? Oo. Kaya nasakpa na? Dili pod mo na yung rason mo nagbulag? Dili. Nabalaan o nagpahibalo? Labalan. Mao ka. Among mga batanon dapat magpahibalo mo. Kay mabalaan ra mangyapon. Pero man gyapon sa papaya. Si Papa. Pero giyaw-yawan kang mama. Naminaw po dagay katong yaw-yaw mama. Oo. Balik ta sa pagbulag. Ganong nga bulag. Dili ko makafocus kwela ya. Mo rin pinakaros, hindi makafocus sa eskwela. Dili, ako 75 kuya. Nakasabihin ba ka tungod sa gugma? Dili, ay basta amo. Di ba ningon man sila for inspiration? Nga namang murag na distract na noong kana. Dili ko makafocus kay sige man siya guan. Si Mukita? Ha? Si Mukita, sige chat. Dili. Uy, silingan ra. I miss you. Chara gali, chara. Uy, pag sure, oy. Feeling na ako, naapan eh. Ang imo hara kay tungod ra nag-75 ka sa usa ka. Unsa man ang subject? Kuan to arts and music. Isa man say Papa may giingon na namang bulag tungod or ikaw ra kama. Mo ka nga kasi 75. So kung nay puruhan kung dako tong graduha okay pa unta. Oh. Kisay salan ani na atong style. Wala ka balo. Uy, ikaw kay kumain eskwela. Ay pugino ng uyab. Akong Di sala. ba lang ang uyab? Pero at least na kayo na-learn ani. O unsa itong na-learn? Ako na-learn kay di na ako manguyab. Uy, grabe nang ayaw. Pili ka masuryan. Siya tagapon. Tawa dagang ka charts ginabo. Ang imuhang na-learn dapat ani, dapat dako ra gyapon ka grado, magtinarong sa eskwela. Mabalag nang mag-uyab-uyab, di ba? Oo. Siya pa ba? Siya tagapon. Chara gyapon. Dili, Dili na chart inuod gyud ay. Marupok pa sa iya daw. Minsan niya. Amping ha. Bala mo ko na kay lain, okay? Sayang. Ay nailain. Na Gyud sa naman pagkabalo nga nailain. Makita kasi lingan ra manguday no. Classmates sila. Nakita di. Ay ni sumbong. Mga sumbongera lagi mo. Barkada nga mga sumingira, ikaw sumbong kasi mong igagaw nimo na. Tapos sumbong ning amiga. Uy dili amiga, dili padul. Mensahe nimo sa imong amiga. Pag tinaraw sa mo eskwela ay sige gunaw na niya kay di ka ka-focus. Nananam po siya lain. Oh, now siya lain. Uy, willing to wait ka? Ganun ka murag paabot nga magbulag po to sila apel. Sige, siya mo na kung greatest love you. Chara ma. Si mama ba yun? Mensahe mama. Mapauli na ma. Gimingan ako ni. Asa mas mama? Bakulod. Sige, mensahe sa mga wilingon. May tag din ako manguyab. Kasi, di na manguyab. Willing ko muhulat niya. Siya na jud, wala na ilain. Pati narong nila mag-eskwela ha. Sige, magtaran ako sa eskwela. Kung wala ko akong grades, balikan. Oo, si mama. Kabalo na tas mama. Pagbulag na muya ba, legal na mi. Noon, unta. Legal lang ta mi. Nya. Mao ka, Wala kay tungod naman. masimong grado. Gali, isa. Pasabi mo kagaling ko ikaw salaan man. Ha?